bukid. Tanawa ang kuan golden coconut magita no. Wow na kaayo nangabuhi na sila. Opa look at them. Early morning visit dito sa farm. Nindot yun diring dapita, presko ang hangin. Kung itugot sa Ginoo nga makatuko din og payag. Kay wow kayo view overlooking Agusan Canyon, overlooking Kisabong, Philips. They're all publica. Tanawa ang mansanitas nga akong tanong. Bakit na makahatag na siya og shade. Duha ni sila kabuok. Yarang usa. Look at that. Anak, bayabas na. Anak, bayabas din. Anak, bayabas din. That one. Ara ba? Anak. Kanihimon, munta ni nako nga garden. Tamnan ako bulak, pero wala pa man saktong ulan. Dili pa nga himo kay nadaot ang atong tanim. Dili siya motubo mamatay. Nice view. Thank you for watching. Salamat kaayo sa nag-subscribe sa akong channel. Yuhu!